prayer. Barakaisunan, ang swatang po karatong taga na pagdagad pinada kinis usa ka bana nga magpailalang sangan nga pasyo. Kini nga akong kahasol nga akong gipadangat karon ninyo, bahin ba lang ni sa akong kanang gibati isang kahasol ba? O kinsay doon na diferensya namong duha og sa akong asawa? Ako ba o siya ba? Maninda mong kunig mga utanon sa karbo ng akong asawa, o usahay tungod sa kabisi, mapasmo-pasmos pagkaon? O ako nagdrive lang kong tricycle, pag-abag ba sa akong asawa, mao man gud ang mga panghitabo. Pahuwayon akong pamasahiro. Hindi nga akong pinikap. Kapit lang ako sa pasawa sa karbon. Kapit namang alas 2 sa hapon. Alauna, 46 na. Hindi man kayo rin kuhan. Hindi kayo daghan ang akong kita at pamasada. Mahal naman kayong gasolina ko. Kunya, sabutan pa nga daghan na kayong mga tricycle. Ha? Uy, nem, mo para? Hindi na ako unungan kay wato na ko sa karbon. Singgitan lang ako. Pacquiao rin! Pacquiao! Para gyapon. Bradley, oy, Bradley! Da. Lagi para. Ikasabot ang Pacquiao. Di singgitan ako Bradley. Ang inuna ko nga rots. Hay. Bisig yung kini ako sawa siyang pagpanindas tindahan o tanon sa karbon. Klase lang ang iyang baligya. Maong busy kayo. Oh, ahos imuday, ha? Oh, Bombay ba, ha? Bombay o Turko? Sibya. Ay, imuday. Unsa man imo, ha? Ahos o sili? Bungol-bungol naman ang asawa na ko, Umang isang pit na ko. Oh, saman, ha? Oy, Sibya! Pasyo! Oy, nakaday diha. Nausa ka man, oy! Huwag ka magikadungog, isang pit ka. Ay, busy kay ko, oy. May daghang customer, sabiya ka. Iyan na, unsa man, nakakaon ka na ba? Ay, wag ko maniud to, oy. Unsa ba kayo paniud to nga alas 2, 30 City na sa hapon, ha? Daghan lagi kayong customer. Na! Muna yung makabungol ni mo. Pasar-pasar gutom. Bungol ba, oy? Kay dili, sa pitong ka na ko, usay, di ka gikadungog. Oh, maniresulta, pasar-pasar kaon. Ah, hilom dia, oy. Ako lang unay bantay, kaon lang una. Unsa? Tuana, wala sa kadungog. Kaon una, ako lang bantay sa tindahan. Usa kanahan? Ay, kog tawag kanahan, ha? Kanahan ba, oy? Iyon ko tindahan, dili kay kanahan. Kanahan ba ni mo, ho? Oh, wa lagi mo bantay sa tindahan. Balik-balik nagsulti. Ay, kaon na Sibya. Kaon na. Bungol ka naman taon, oy. Kaon na. Ay, pasahan ka na sa gutom. Ay, maugid na. Muuwan gid. Basta magdagtom. Unta na ni, oy. Mo ni ako nakuyawan sa kong asawa nga tungod kay pasar-pasahan mas gutom, nabungol ni noon. Nakuyawan ko. Og mo ni akong gipanabi sa kong nga kaubang mga tricycle driver. Mo ni akong nakuyawan sa kong asawa bay, Ilyong. Murag nabungol-bungol naman. Ay, sos, agi sa kuha na bay pasyo, eh. Happy na mo, bay? Mao sa kuha na ka na to. Ha? May agi sila kagkabungol bay? Ay, oy, hapit kali ko. Gyug ko, kadungo ka to. Ano yun siya mong gibuhat bay? Mi ato ko sa usa ka doktor, kanang sa dunggan ba? Kanang magitawag nila og kanang pildite. Unsa na? Ay, di na piliti ba yun? Kuha na, iinti. Nakubag tiinti. Iinti. Mo ni siya para dunggan, iinti, mao dili din na. piliti. Iinti. Mao na, no? Oo. Kay 14 mo gina akong bungula to. Oo. Mao to nga nagkonsulta ko sa doktor, tagaan kong tampal. Kay ako manggiing ng doktor nga, abi ni mo dok, hastas kong utot, di na kong dungog. Grabe naman, sad. Bisag imong utot, di kang kadungog. Wa lagi ko kay bawo ng utot makumay. Ang ako may bawan kay baho kayo. Ano mo? Mo itimela na. Grabe gyud kay bay. Bawo tong gihatagan ko sa doktor ug tambal, doktor Peking Lim ba? Para sa imong bungol. Dili kuan para sa tambal sa dili tambal sa bungol. Tambal to na ako pero dili tambal sa bungol. Para maayo imong bungol ba aron makadungog ka mo. Dili to para bungol bay. Ang gihatag nga tambal sa doktor nako, mao ang tambal nga para sipa sa kong utot. Yan nakadungog ka na sa imong utot ron. Na, sobra mo gid kasipa sa brad. Yung samlay mong gibuhat. Butang nga na ko silencer. Sa ka? Bayot ka?
Mao sa dias bay, mapasar-pasar gyapon ang akong asawa sa pagkaon. Tungod sa kabisi ang iyang negosyo ba. Hapit na lang sad makalimot pagkaon. Kanang di gabi nga miabot ko nga na masayros kong tricycle. Papa, hilab mama, mama, sila papa. Papa, hilab mama, turjak silang duha. Ay, Sibya! Sibya, niyan ako, Sibya! Iniara ko pa siyo, oy! Nga ba, ha? Ay, arang-arang kayo nakadungog. Nagkakaon na tingali ni. Biya, Sibya! Ay, kabisi ba ni mo di? Pahuay na, oy! Oy, Sibya, pahuay! Ay da, nga nung maoghan mangkot laway. Laway ba, oy? Unsa may laway, oy? Oh, unsa man di ay, ha? Pasyo? Napasahan na sa tingikas kaon, ha? Nawaan na sa kanya mukaon pa, ha? Sibya, wag ka kakaon pa tingali. Na, unya na, oy. Tiwasong ko na ning akong gibuhat. Kaon na, ha? Sibya, ayaw, bulbungol ka diya, mauwaw ta. Maobitaw pasyo. Kuya Juan, bitaw ko. Ha? Nga naman? Nagsiyok maning dunggan ako. Oh, Parehas imo. ay, naligi ko na Sibya, ring my bill na. Kuyaw na, ring my bill. Ay, usay kuya ba? Magpataod ka na nag-hearing aid. Uy, kamahal na ba taon anak pasyo? Mauro ginitambal hearing aid. Ay, ikaw pasyo. Dili ba mo man imong gimo kani adto nga magsigig siyok ang imong dunggan? Hasta gani karon nagsiyok pa man eh. Ay, unsa ba gid ang sakita pasyo? Basta magkataas imong panuigon, mao gina Sibya. Kuya, unsa na malay tambal ana, ha pasyo? Kuan nga ipagwanta man lang nos doktor kay maanad ra ko. Unya, naanad ka na? Anad-anad na lang para pero ikaw kaon gyud ha para di kayo mabungol ha. Nga nung ongol man gyud, butong na lang. Ay dili ungol oy matol ko bungol. Aw, nako bagkopras. Og nagkaingon ko nga sumer-sumer dining kaliwat kay di adlaw nga naduaw sa bay ang igsuon kong asawa nga mao si sakit para pares kong asawa bungol-bungol sad. Pasyo, Mm. niyang akong igsuon babae, si Talina. Ah. Suroy, dagang guwang sad ning igsuon ako. Ay pakanaw na pakana. Ay, gipagkaon na bitaw na ako. Ay, dali una nga rin, pag-ila-ila na mo. Wa pa man makaila si Manang Talina nimo, no? Wa pa gyud Sibya kay kuan tuam ka na sa Puyos probinsya. Ate, dali una nga rin. Ay, Manang Talina, ning akong bana, si Pasyo. Ay, hello. Kumusta ka na, Talina? Ay na, pasensya ka na lang yun, Pasyo. Huwag yun ko makadaog lana. Kuan na. Maurag yung kaliwata. Bungol-bungol sad. Ay. Sibya, mao gini inyong sakit? Ay, nahibong lagi ko sa naong anak kong igsuon. Murag kwaknit. Mabuang ko anong kalaki. Mabuang lagi ko. Ay, kuan ba Pasyo? Oo. Mo pauli pa man sa probinsya ang akong igsuon. Hatagi unyag pliti, ha? Oo, tinog yun na Sibya kay mahal lagi rong wate. Na. Natagda na to ni. Ay, sana betaon tayo ni ay. Ay, ka mga bungol betaon ni niyo, mga bungol. Og day adlaw kay pista man sa pikas lungsod sa among dapit. Kusog jud kay sakay, daghang kay mga pasahero. Mao nga nakalimot ko sa kuan pagkaon. Pag-abot ako sa bahay, murag nabungol ko gamay ba. Kuan ka nang pasahan ko sa kaon. Hay. Oh, nanong ka Pasyo, naunsa ka ha? Nagluspad-luspad man ka? Sibya, gutuman na oy. Ha? Huwag ka ba na magkakaon? Nga hapon naman ha? Huwag ka magkapaniod to? Wa pagyud kay sakay mo ko kayo, nakalimot ko kaon. Na! Magkabongol na ba ng pasarantes gutom? Mao lagi ni nagsiyok kini dunggan ako sa kagutom. Nahalaka uno na dire. Unsa ka ba taon oy? Di ka man maghinulkol sa kaon. Ulceron ka ba ya? Ay gid pasalig ha? Ay pagsalig na kay Dr. Pick Inglim, na kay Dr. John Viola. Kay buhion pa man kong doktor panginglim og 30 ka tuig. Na, kango ka na. Dire kaon na dire. O unsa? Na, tuan na, napungol ka na gyud. Kaon na dire. Kay nagluspad-luspad ka na oh. Mura ka nagpapil dili ha. Kuya bitaw gining labaha oy makasama gini. Wala! Ipikto na gyud na bungol na! Di dadal kay kayang mabungol diha. Ayo ipamahid ang imong pagkabungol. Ay magkaon ako bi.
Unsa may sudan? Ay daambot. Okay say nagkawas tagtaran. Dugay nawatong tagtaran na. Wa ko mangutan nagtataran matod ko. Unsay sudan? Bungol bitaw nimo oy. Bungol bitaw. Ikaw, labaw ka pang bungol. Bungol nga. Ha? Ikaw may bungol ug dili ako. Tuhe. Mao kadto kay nagduda naman jud ko nga nabungol na ning asawa nako. Gitistingan gyud nako og bungol na bagyod. Day buntag nga naglungag ni gitistingan nako ba og unsa ni kabungol. Kang asawas may kusina nagluto. Muatras kog mga napo kalakang. Tistingan gyud nako bungol bagini ni akong asawa. Mga napo lang kalakang. Karon napo na tingali ni kalakang akong gilayon sa kong asawa. Tistingan gyud nako unsa ni kabungol. Musinggit ko. Sibya! Unsay sudan? Uy, wa man makadungog. Padol ko sa kalakang. Karon musinggit sa ko. Sibya! Unsay sudan? Wag yapon mo tingog. Bungol na gid. Wag yapon kadungog. Padol ko sa kalakang. Karon singgitan ako. Sibya! Unsay atong sudan? Wag yapon kadungog. Bungol lagi ni asawa nako. Karon bulaka pa ko padol pagyud. Karon ni kaupat na ni kalakang. Singgit ko. Sibya! Unsay atong sudan? Wag yapon mo tubag. Bungol lagi ni asawa nako. Wa pa gyud makadungog. Karon ikalima na ni kalakang padol sa kong asawa. Aps ikalima na. Karon mo singgit ko. Sibya! Unsay atong sudan? Unsay atong sudan? Wag yun mo tubag. Bungol yun. Ay. Sibya! Bungol ka na yun! Bungol ka na yun! Ha? 5 na kalakang nga nagpadol ko nimo. Nangutanan ko nimo kung siya to sudan. Wag ka mutubag. Bungol ka na yun, Sibya! Bungol ka na! Hilom na ay pasyo! Ikaw mo'y bungol! Wa kang kadungog ha! Kalima na ko mitubag nga humba! Wag kang kadungog! Ikaw mo'y bungol og dili ako! Ang sabi taon ka oy pasyo! Ito po di ko asawa. Ako di bungol. Unsa to? Bayog ka? Mao kini karon nagatagan akong galibog sa akong kuan, sa akong uba. Kinsa man na mo sa kong asawa ang tinuod nga bungol? Siya ba ako sa kalibog bes kong kutaw ning kalagiya. Atagi ko na ko sa inyo mga timgas nga nahuna. Unsa magkamoy pasultihon? Pasyo. Ha? Hi, hello, Bartaban. May nga Katawang to sinder, Nga naman to, nga nangatawa mo Ang Mongolia. sinder may nagkatawa. Kaya nga naman. Kuan man guni, no? Spasyo may itong sinder. Ang iya lang nalibgan, kinsay bungol nilang duha og siyang asawa. Nga naman. Kay kini asawa na nindas carbon niya pasapasan sa gutom. Niya siya bungol. driver og tricycle. Pasahansat. Niya kini mapasar-pasar sa gutom, mabungol-bungol ka usahay. Tinuod na, makabungol-bungol Oo. kuno na, board. Mao sad siya do na murag usay mabungol sad siya. Nakaroon niya gitistingan ng asawa og bungol bagyod. Nya. Naglungag ang asawa sa kabuntag ana, mo nang ni atras siya mga napo kalakang. Dayon. Nya ni lakang siya usa. Iyang sigitan ng asawa si Juan, si nga na asawa si Bia. Sa si Bia, unsay sudan? Nya. Di bigim tubag si Bia. Bungol gini akong asawa. Laka na sa siya kausa. Padool. Singgit na sa no. Padool. Si Bia, unsay sudan? Di bigim tubag. Sa bungol gini akong asawa. Laka na sa katulak ka. Hanto di ka 5 lakang. Sige siya singgit nga. Si Bia, unsay sudan? Di bigim tubag si Bia. Buti ang ina na. Si Bia, bungol ka yun. Ingon si Bia, unsay bungol? Sige kong sampit unsay sudan. Ingon si Bia. Oy, 5 ka mo sampit, 5 kong tubag, ko humba. Ikaw, bungol kayo kagdungog. Siya di wa kadungog. Ito ba di ang asawa? Pero wasik dungog. Siya di bungol. Dili ang asawa. Tiyam na 5 na sa tubag ng asawa. Nala, pasyo. Amo na, natubag na diya, nasa kay diferensya. Dili lang ang imong asawa. Kamong duha bungol mo.
Correct. Ito ba mo na yung asawa? Tungod bitaw anang mapasar-pasaran kuno ka board, magbungol-bungol kuno ka. Oh. Nya kanisa kunong mga tuli nga grabe kuno kayo board kaya makuan ang mga drum no. Toslok-toslok ang alperel. Oo. Ano, mga hairpin? Mga Daot hairpin gina. tinuod. Mm. Mao tingali niya. Nahala. Kuan na. Kuan. Mo na diyan na sulbad ng imong problema pasyo. Og di ba kani bungol sa ka. tingali kamunduha. Kamunduha may bungol. Kay pasar pero di Dito na. bang ding asawa Pero mo? magkadungog man gyud na board. Oh. Pero galing lang doon na lang panahon nga dili din ka kakats ba nga. Palitan tawag nimo dili din siya makakuag atensyon nga kana kun imo jing hoy ana-anaan pero makadungog na. Dili ba dayon abtik ang ilang dunggan. Maghuwat o nagkuan. Oh. Sa timingo lang baba. Hala pasyo. Amo na nga. Pero di pa nasulbad naggrabe. Na. Ha? Pasiyo dili pa man naggrabe ang pagkabungula. Oh. Okay pa man makuan pa man makarecover pa Nakadungog ba nga yung asawa? Dito bagman pero siya wa kadungog. Oh, kani ikaw sa usahay sa bungol sa siya. diferensya pero makadungog sa gyud siya board pero doon nalay higayon nga dili kayo siya makadungog. Mane. Mone gi istorya ng Monsignor Ruben Labaho. Na sige. Sige pa siya. Pasyo ha. Mo na dawatan na lang ng kuan hasta ka bungol sa ka. Salamat has mo pagpadangat atong tulumanon. Kura ko ang pasodihan.